Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Akong timbaya sa mga mag-uuma o mga mananagat. Adlaw karong Lunes, Pebrero 21. O ako usab nga pasalamat sa mga katawhan nga mibulig o misalmot o mi-attender sa closing ceremony sa ika-50 katuig sa atong pagka-diocese sa Osamis. Nalipay kayo ako sa cooperation sa tanan nga mga katawhan labi na ang nakadawat og certificate of appreciation. Salamat kayo nga kamo mi-attender o doon naman yung nasipyat nga atong nakalimtan paghatag ang Confradia del Santo Niño, ingon man usab ang Divine Mercy, ingon man usab ang Holy Name of Jesus. Muna nga ako yun nga pangayo o dispensa, pasaylo, pero sige lang, doon na kamoy luna, na hinumduman ka na, doon na gapon mo'y luna, nga atong mahatagan kamo, dili tingali karon, dili ugma, pero ako yun nang ilista sa kong kasing-kasing. Pero ako yung pangayog pasaylo, tungod kay na overlook lang tingali, kay wala man kayo good ka meeting sa maong celebration tungod sa pandemic. Gani nakuyawan man mi nga dili makapundok tungod kay nahimo biyata nga alert level 4, unya nakuyawan mi mo to nga wala gyud kaayo maplano ang kulang og plano sa laktod nga pagkasulti, kulang og plano pero nindot ang maong selebrasyon. Unang salamat kaayo ni Monsignor Boy Naron, ni Father Mario Magcanam, ni Father Dexter Banuelos, ni Father Michael Sinugbuhan, ni Father Quincy Jones Ondona. Ang akong gisulti nga mga kaparian mo kinang naa sa katedral kay sila man gyud ang directly involved. Mo na nga salamat kayo ninyo, salamat sa inyong kahago. Pero labaw sa tanan, akong pasalamat ni Father Cody Sarinas o ni Father Joniver Ondo Roma, kay siya man pod ang mi sagubang isip ekonomos sa mga galastuhan sa ato nga selebrasyon. Mao na nga salamat kaayo. Ang ato nga ato nga selebrasyon karon mao ang kapistahan ni Saint Peter Damian, Bishop and Doctor of the Church. Saint Peter Damian, a Benedictine monk, was the author of many important works on the liturgy as well as on theology and morals. He supported the future Pope, Saint Gregory VII, in his struggle for the rights of the Church. Sa ito pa, kini si Saint Peter Damian, usa ka Benedictine monk, ang at mga Benedictine monk atong makita dina sa Malay-Balay. Unya, isip Benedictine monk, iyag yun nga nahatagan og dako nga pagtagad ang liturhiya, ingman usab ang bahin sa teolohiya ug ang morality. Muna nga salamat sa atong santos nga atong gisaulog ang iyang kapistahan karon, Saint Peter Damian. Ang ato karong ebanghelyo nining adlawng Lunes, Pebrero 21, 2022, atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Marcos. Sa namalik na sila ngadto sa ubang mga tinun-an, nakita nila dito ang usa ka dakong panon sa mga tao. Diay pipila ka mga magtutudlo sa balaod nga nakiglantugi sa mga tinun-an. Sa pagkakita gayud sa mga tao kang Hesus, natingala sila pag-ayo o nidagan sila o mihimamat kaniya. Unya, gipangutanan ni Hesus ang iyang mga tinun-an, may tungod ba sa unsa ang inyong gilantugian? Usa ka tawo nga diha sa panon mitubag magtutudlo, ania gidalak ko kanimo ang akong anak nga lalaki kay giyawaan man siya ug dili makasulti. Kung atakiho na gani siya sa yawa, ilamba siya sa yuta, unya mubula ang iyang baba, mukagot ang iyang ngipon ug mugahi siya. Gihangyo ko ang imong mga tinun-an sa paghingilin sa yawa, apan wala sila makahimo. Si Jesus mingon kanila, pagkawala gayud ninyo'y pagtuo, magsigi na balang ako uban-uban kaninyo.
magsigi na balang ako pailob kaninyo. Dad-angari ang bata, ug ilang gidala ang bata ngadto kang Hesus. Sa pagkakita gayud sa yawa kang Hesus, giatake niya ang bata ug mikirig ang bata, ug unya natumba sa yuta ug nagligid-ligid nga nagbula ang baba. Dugay na basiyang naingon niini, nangutana si Hesus sa amahan sa bata. Sukad sa gamay pa siya, mitubag ang amahan. Daghan ang higayon nga misulay ang yawa pagpatay kaniya, pinagi sa pag-itsa kaniya ngadto sa kalayo ug sa tubig. Busa kaluy ug tabangi in taon kami kung makahimo ka. Unsay kung makahimo, ang tanan mahimo sa tao nga may pagtuo, mingon si Hesus. Ug diha ang amahan sa bata mingon nga naghilak, duna ko'y pagtuo apan dili pa kiniigo, tabangi in taon ako. Namatikdan ni Hesus nga ang panon sa mga tao nagkaduol na kanila, busa gimanduan niya ang yawa, bungol og amang nga espiritu, gula og ayaw na gayud pagsunod kaniya. Misyagit ang yawa ug gipakirig niya ang pag-ayo ang bata ug unya ni gula. Ang bata daw patay nga tan-awon, busa ang tanan miingon patay na siya. Apan gigunita ni Hesus ang kamot sa bata ug gipabangon ug mitindog siya. Sa dihang nakasulod na si Hesus sa balay, gipangutana siya siyang mga tinunan nga walay lain nga nakadungog, nganong wala man kami makapagula sa yawa. Agig tubag si Hesus mingon, walay lain nga makapagula nining matanga sa espiritu, gawas lamang sa pag-ampo. Ibanghilyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, adlaw karong Lunes, Pitsa 21, 2022. Bisperas karon sa pangabuan kanisang patrona mao ang Birhen sa Kaluoy. Mao na nga akong advance happy fiesta ngadto sa ato nga kura paroko dina sa Pangabuan, Tangub City, si Father Tony Sagrado, ug sa mga katawhan sa Pangabuan ug sa tanan nga mga sakop nining maong parokya. Ang maong parokya usab nini pong ugma usab ato pod nga sa ulogon ang gitawag og Chair of Peter. Nindot kayo kana tungod kay unsa man gyud kahulugan sa Chair of Peter, ngano man gyud nga ato mang sa ulogon ang kapistahan sa lingkuranan ni Pedro, tungod kay ato yung gitagaan og bili ang gibugaton sa papel sa Santo Papa nga ang iyang lingkuranan mao'y timaan sa gahom nga gihatag sa tong Ginoo ngadto kang Pedro, ug unya gipasa kini ngadto sa tanan nga mga nahimo nga Santo Papa. Mao na nga dunay gitawag og piyesta sa Chair of Peter. Pero ugma ang pangabuan magsaulog sa piyesta sa Birhen sa Kaluoy. Mo sa happy fiesta mga barangay nga sakop sa parokya sa Birhen sa Kaluoy. Unya ugma usab mao ang death anniversary ni Father Pabling Arcaba, atong iampo ang pahulay nga dayon ni Father Pabling Arcaba. Ari kita sa ebanghelyo. Ang ebanghelyo misugod sa pag-ingon na malik sila ngadto sa ubang mga tinunan. Nindot kay nino, kini simple kayo ni nga kining istorya nga gisulat. Namalik sila ngadto sa ubang mga tinunan. Si Pedro God, Peter, James and John, si Pedro, si Juan ug si Santiago nakiguban kang Hesus didto sa bungtod. Unya pagumanay ana namalik sila aron mutipon sa mga apostoles, sa mga tinunan. Sa ako nang kaingon, nindot kayo ni nga talan-ahon tungod kay dinhi gipakita ang fraternal relationship sa ato nga mga disipulo. Naabag yun sila'y banding, naabag yun sila'y gitawag og panag-inigsuunay. Unya importante kayo kini sa pundok sa mga apostoles, sa pundok sa mga kaparian.
Akong ginaingon na gibalik-balik yun din ako nga kung kita mubalik dinha sa tong pundok, kita hatagan og suporta ug maupod kini ang gipangita sa pundok ni Hesus. Tingali gikan sila nga naghimo sa apostoles, sa apostolado. Unya doon natin sila nahibalgan, nakahibalag tingin silang mga kalisod. Importante kayo nga mubalik kita sa tong pundok tungod kay pinagi ni ana atong ikaistorya ang ato nga mga kasinatian o matibhangan ang mga baggages sa kalisod nga atong gidala. Mao na nga importante kaayo nga ang pagbalik sa mga tinun-an, balik sa pundok sa mga tinun-an. Sa to pa gamay nga mga tinun-an mibalik sa dako nga pundok sa mga tinun-an. Og this is very appealing in a sense that this is very important in order that they will get support and really positive interaction with one another. Importante kayo na sama nga ang asawa o ang bana, kinalan ang bana mubalik yun ganito sa asawa, ang asawa mubalik sa bana, ang mga anak ginalang magpundok kayo diya silang papagmama. Padayon kita sa ebanghelyo. Unya sa diha nga nakita sa mga magtutudlo sa balaod ang mga tinun-an, sila nakiglantugi. Sus mo, mao gining mga magtutudlo sa balaod. Gusto gyud silang makiglantugi. Yung ilabang punto dili baya aron sila malawom ang ilang pagtuo. Dili ba kining mga magtutudlo sa balaod sa panahon ni Hesus makiglantugi sila aron lang pagbitik, aron lang makita kung nasayop ba gayon ang mga tinun-an ni Hesus o si Hesus mismo nasayop sa mga balaod ni Moises. Sa to pa dili maayo ang ilang ang ilang pagkikukabildo, pag-istoryahanay, dili aron mulawom ang pagtuo, dili aron mulawom ang paglaom, dili aron mulawom ang paghigugma sa usag-usa, kundi aron pagbitik, aron makakita o dautan nga mga sayop mo na nga dili maayo nga intensyon sa mga magtutudlo sa balaod sa diya nga sila nakig-istorya sa mga tinun-an. Unya ang nakaanindot ani sa diyang nakakita ang mga tao, nagpundok tingali sila sa mga magtutudlo sa balaod, nagpundok tingali sila uban sa mga tinun-an, pero sa pag-abot yun ni Hesus, ang mga tao nakaila. Unya midagan sila, midagan ang mga tao o himamat sa atong Ginoo. Nindot kayo ning maong eksena ba nga si Hesus nailhan sa mga tao. Si Hesus nakita ug tungod kay nakitaan sa mga tao, midagan sila, mitagbo sila sa atong Ginoo. Ug nindot kayo kana nga talan-awon nga si Hesus pinangga gyud ay sa mga katawhan. Unya sa diha nga ginaalirungan na sila ni Hesus, ang atong Ginoo mismo nangutana, unsa ba inyong gipanaglalisan? Unsa ba inyong giistoryahan nga murag tingali isog naman tingali kayo ang uban? Unya ningon din sila wala dayon sila mutubag, pero dunay usa ka tawo nga miduol kaniyag ningon magtutudlo. Ania gidala ko kanimo ang akong anak nga lalaki kay giyawaan man siya. Palihog ayuha in taon ang akong anak nga lalaki. Nindot po kayo ang pangilaba sa amahan. Mingon siya kining palihog ayuha in taon ang ako nga anak niya. Pero sa wala pa moayo ang atong Ginoo, si Hesus niingon mismo ngadto sa mga ngadto sa mga tinun-an, pagkawala gyud ninyo pagtuo, magsigi na balang akong uban-uban kaninyo, magsigi na balang akong pailog kaninyo. Tingali nakabantay tingali si Hesus nga naglantugi sila tungod kay wala manggod mapagawas
ang dautan, ang yawa nga anaa sa maong bata. Ang mga apostoles, ang mga tinunan ni Hesus, wala makapagula sa yawa nga mipuyo dinha sa bata. Dinhi ba kining hindot kayo ni nga eksena nga murabag bisan pa tingali kun kining eksena nga kada usa day nato yun, kada usa gyud nato nagyoy di ay dautan nga gidala. Unya girepresent ni sa bata ka, inosente nga bata gisudlan sa yawa. Sato pa di ay murabag kada usa gyud nato doon nagyoy mga dautan nga gidala sa atong kinabuhi. Unya kining dautan nga gidala sa atong kinabuhi, dautan ang yawa nga ania sa atong kinabuhi, kinahanglan yun ning mawala. Pero ang importante ani mao nga kinahanglan yun nga mo surrender kita ngadto sa atong Ginoo, muadto kita sa atong Ginoo. Ug dinhi ang amahan mingon kining sa pagkakita gayud sa ang kuanday pagkakita gyud sa yawa kang Hesus, giatake dayon sa ang bata, mikirig dayon ang bata, ug unya natumba sa yuta nga nagligid-ligid ug nagbula ang baba. Dugay na ba siyang naingon niini, nangutana si Hesus sa amahan. Sukad sa gamay pa siya mitubag ang amahan. Daghan ang higayon nga misulay ang yawa pagpatay kaniya, pinaagi sa pag-itsa kaniya ngadto sa kalayo ug sa tubig. Busa kaluy ug tabangi in taon kami kung makahimo ka. Unya dinhi atong makita ang kanang petition prayer. Dinhi atong madungog ang pangilaba sa amahan. Tabangi in taon siya. Ningon ang atong Ginoo, unsay kun makahimo ang tanan mahimo sa tao nga may pagtuo. Mingon si Hesus. Ug diha ang amahan sa bata mingon nga naghilak, duna ako'y pagtuo apan dili pa kiniigo, tabangi in taon ako. Mga igsoon, dinhi sa ebanghelyo murag istoryahan yun ta o gitudloan nga ang unod sa ato nga ebanghelyo mao gyud ang pagtuo. Unya kun duna galitay pagtuo, unya tinarong ang atong pagduol sa atong Ginoo, tabangan gyud ta. Ug matud pa dinhi sa ebanghelyo ningon siya, ang tanan nga tao nga may pagtuo tabangan gayon. Ug diha ang tao, ang amahan miingon nga naghilak, duna ako'y pagtuo apan dili pa kiniigo, tabangi ing taon ako. Sa to pa kanabang dinha sa atong pagpangayo, pagpangilaba, importante kayo nga naa ang gitawag og humility. Importante kay nino dinha sa pagtuo, importante kayo nga naa ang atong gitawag og pagpaubos. Ang tao nga magpaubos, panalanginan yun. Pero ang tao magpataas, dili yun. Kanabitawng ang taong mapahitason, dili yun ta ganahan nga mutabang. Kay kanang mapahitason naman siya. Ang tao kung mapahitason, dili man siya kining makatanaw nga siya nagkinahanglan og tabang. Kay para kaniya duna naman siya ay tanan para kaniya. Para kaniya fulfilled na ang iyang kinabuhi. Muna nga ang taong mapahitason lisod yun nga makadawat og panalangin sa Ginoo. Pero ang tao nga mapaubsanon, muduol sa tong Ginoo, tabangan yun sa tong Ginoo. Ug diha giayo sa tong Ginoo tungod kay mituo ang amahan ug mingon, duna ko'y pagtuo pero dili pa igo, tabangi in taon ako. Nindot kayo ba ang gisulti sa amahan? Hinautonta nga kinipoy ato nga awaton, atong sundon nga kita natay pagtuo pero dili pagayon igo. Munang muadto kita sa Ginoo, atong isulti kaniya nga Ginoo, nakoy pagtuo kanimo pero dili pagayon igo. Tinuod yun na, no? Nabira kon ang ato nga mga pangamuyo, panginahanglan, wala tubaga dayon. Tungod kay kitagod, kung mag-ampo ta, gusto man ta nga diha instant ba? Kinibiyang, kanabang
Kita gusto kita instant coffee, instant tanan, pero kining tanang mga instant dali ra kayong mulabay, dali ra kayong mawala. Pero kung persevering gali, enduring gali, kana tungod kay dunag yoy milawom yun ang pagsalig. Muna nga ato yung paningkamutan nga natay pagpaubos, tungod kay kung naagali ang pagpaubos, mulawom yun ang atong pagtuo. Kanya giayo ni Jesus. Nga ningon manggali ang ebanghelyo, ningon manggali nga, uy, patay na siya. Apan gigunita ni Jesus ang kamot sa bata ug iyang gipabangon ug mitindog. Sa diyang nakasulod na si Jesus sa balay, gipangutana siya sa mga tinun-an, nganong wala man kami makapagula sa yawa. Si Jesus mitubag kanilag ningon, walay laing makapagula, nining matanga sa espiritu, gawas lamang sa pag-ampo. Muna nga, importante kayo ang role sa pag-ampo. Importante kayo ang istorya nga atong huptan pinagi sa pag-ampo. Sa to pa nining ebanghelyo karon, tulog yun ay ka importante nga butang. Una, nga ang mga magtutudlo sa balaod ni sulay sa pagbitik sa mga tinun-an, nakiglantugi, nakigistorya, pero ang ilang punto dili aron mulawom ang ilang pagtuo, pero aron sila makakita og sayop. Ikaduha, ang bahin sa pagtuo. Unya ang modelo nato sa tao nga mo possess makapanag-iya sa pagtuo, mao ang amahan nga dunay pagpaubos. Mingon siya nga, kaluy in town, tabangi in town ang akong anak. Unya himoa in town taba, doon na ako'y pagtuo, apan dili pa kiniigo, tabangi in town ako. Nindot kaayo kining pagpakita sa iyang pagtuo. Unya ikatulo, nga ang daotang espiritu makuha lamang, mapawagtang lamang pinaagi sa pag-ampo. Ikaw, nagtuo ka nga dunay mga daotang espiritu sa imong panimalay, kana mawala lamang pinaagi sa pag-ampo. Kung usahay matulog ka, unya daw mo dunay baldahon ka nga dunay maglakaw-lakaw, ayaw kahadlok, pag-ampo. Unya ihalad sa Ginoo. Unya imong ingnon sa ngalan ni Jesus, pahawa yawa. Nya mag-ampo kag usa ka ama namo, usa ka maghimaya ka Maria, unya usa ka himaya sa amahan. Pero ato gyud nga batunan ang lawom nga pagtuo ug lawom nga pagsalig ug lawom nga pangilaba sa tong Ginoo. Tulo ka importante nga butang ang atong ebanghelyo karon nining adlawng Lunes. Una, ang kinaiya sa mga magtutudlo sa balaod nga nakiglantugi, dili aron mulawom ang ilang pagtuo, kundi aron pagbitik og makakita og sayop. Ikaduha, bahin sa pagtuo nga gisimbolohan sa amahan nga miingon, doon na ako'y pagtuo, pero ipalawom pa kini, dili pa kini igo. Ug ikatulo, nga nangutana ang mga apostoles unsaon pagpawagtang sa mga dautan, ug mingon ang atong Ginoo, ang mga yawa mawagtang lamang pinaagi sa pag-ampo. Igsuon, ang mayong balita nga mo ang tulong ni Jesus, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Timpo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Akong congratulations sa bag-o nga gikasal nga akong apo dito sa Santo Niño Shrine sa Libertad, Butuan City, nga si si George Go II og ni Debe Karen, ang yang bag-ong, ang yang asawa. Inaut-unta nga magpabilin kamo nga magbinahalay, og sa diha nga ako mihatag sa akong wali, ako mingon kanila, today you receive your wedding ring, expect tomorrow you will receive the suffering. Unya ako pong giingnan nga kada usa kaninyo kinahanglan dunay gyud tubig og dunay gyud kalayo.
kay moabot man ang misunderstanding. Pero dili pod pwede nga kamong duha mo kalayo kay masunog man mo. Ug dili pod pwede nga kamong duha matubig tungod kay malumos mo. Ang importante mao nga naa gyud ang pagpaubos. Kung naa gali mo pataas sa iyang sulti, kinahanglan nga mukalma gyud ang usa aron naay tubig ug kalayo diha sa panaghiusa, dinha sa kaminyoon. Importante kaayo nga naa ang pagsinabtanay unya pagminahalay. Ug ako pong giingnan nga importante pud kaayo nga sa dili pa ikaw mugawas sa imong panimalay, George, sa diha nga dili pa kamo mulakaw mo para mo trabaho, kinahanglan yun nga doon na mo'y ritual nga buhaton. Kinahanglan nga magunitay mo sa kamot, magampo sa amahan namo, maghimaya ka Maria, o himaya sa amahan, o kining pamaagi ha, kini mupalawom sa inyong paginigugmaay sa usag-usa. Kay moabot niyang panahon nga doon na mo misunderstanding sa gabi pa, unya inigbuntag kung inyong gihimo ang paggunitay sa kamot o pagampo sa amahan namo, mamahimo lamang kini aron kamo magkauli sa inyong relasyon. Muna nga kini pagtulunan po ni sa mga bag-ong asawa ug bana, buhatan ninyo nga ritual nga paggunitay mo sa inyong kamot sa dili pa mo lakaw ang imong bana. Wala man ay dato ug pobre. Importante nga magunitay mo sa inyong kamot. Unya mingon nga love adto nako nga magampo bisag usa lang ka ama namo unya mukis sa agtang. Importante kayo na ritual ka na pero magpalawom kini sa paghigugma, o kung doon ay misunderstanding doon na po'y reconciliation. Kay kung dili siya mugunit sa imong kamot before siyang mulakaw sa iyang trabaho, sa to pa di ay nagkainitay o walay reconciliation. Pero kung naagali ang reconciliation, mulugmaw yun imong luha kay nagunitay mamugbalik o nagpinasayloay. Ang pagaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, ang Ginoo magkapanalangin kanatong tanan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Akong timbaya ugma piyesta sa Birhen sa Kaluoy dinha sa Pangabuan. Congratulations mga devotos sa Birhen sa Kaluoy, sa tanan nga mga barangay nga sakop sa Pangabuan, uban sa ilang Padre Cura, Padre Tony Sagrado. Mabuhay, Viva Birhen sa Kaluoy, Viva Birhen sa Kaluoy, Viva Birhen sa Kaluoy. Congratulations, happy fiesta sa Barangay Pangabuan.